Mga mangingisda sa Misamis Oriental gipanghatagan og food packs sa Philippine Coast Guard District sa Western Misamis Oriental. Anay report ni Ethel Ipanag. Pinasahi ang pagpanghatag og food packs sa Philippine Coast Guard sa Western Misamis Oriental ngadto sa mga mangingisda nga sakop sa ilang area of responsibility, particular na sa Cagayan de Oro City, Upol ug El Salvador City. Moabot sa 100 ka food packs ang ilang giandam ug ilang gipanghatagan ang matag mananagat nga matagbuan sa dagat. It's actually for initiative to do the bayanihan sa karagatan, giving food packs sa mga fishermen, sa mga target sa fishermen. Ilabihan ang ilang kalipay, sanglit nga nagapatrolya sila sa kadagatan alang sa intensified security patrol. Nakatabang usab sila sa mga mangingisda. Ilang gipasalig nga sinugdanan palang kini sa ilang sunod-sunod nga bayanihan alang sa mga mangingisda. Your Coast Guard here in Western Misamis Oriental with our partners, the 10 offers Coast Guard Auxiliary Squadron, is very much willing to help you through our initiative of the bayanihan sa karagatan. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.